Nabutang ta nga nakadawat ka og usa ka kanang labing sikreto nga dokumento. Kasagaran kung magunahuna kita og mga ingunini nga butang, labi na kung gikan sa usa ka taas nga awtoridad, magdahom gid ta nga puno kini sa mga codes, di ba? Oo, kanang mga komplikado kaayo nga siloltihan. Gituyo ugid na aron dili nimo masabdan diretso. Mao gyud, mga gipangtago nga detalye, mga itom nga linya nga nagtabon sa tinuod nga mensahe. Ug kay sikreto man lagi, ang una nimong buhaton nana kay ang pagpangita og ekspertong amo kuti-kuti niini. Kanang mga dokumento ha, gihimo man gud aron dili mabulgar ang kamatutuhan. Ang tumong kay ang pagtago. Sakto. Apan unsa man kung ang nagpadala nining maong dokumento, imbis nga taguon ang mensahe, gusto gyud niya nga ikaw isip nagdawat masabtan ug mabasa nimo og maayo. Lahira ba na nga sitwasyon? Lahi gyud og kini nga dokumento nga atong gihisgutan kay mao ang libro sa pinadayag o ang Book of Revelation. Ang mga tao sagad nagtuo nga nga usa ni ka libro sa mga makahadlok nga tigmo nga walay tubag. Lagi. Daghan kaayong nahadlok ana nga libro. Apan karon atong ablihan ng iyang unang kapitulo. Kining atong lawom nga pagtuki karon kay gidisenyo gyud aron himuon niya tin-aw kanino ang mga butang nga daw hanap. Ang tumong kay makuha nimo ang pinakaimportanteng mga detalye nga dili kabatin og kanang information overload ba. Kana bitaong pagtuo nga usa ni kadakuong misteryo, maugyod na ang labing dakong sayop sa pagsabot ni ini nga basahon. Ang mga tao nagtuo nga usa ni kahigante nga kandado. Apan base sa atong tinubdan karon, usa ka laom nga pagtuki sa mga tagna ni Daniel og pinadayag nagpakita kini nga ang libro usa daya kayawi. Usa kayawi dili kandado. Nindot kana. Maujud, dili lang ni usa ka listahan sa mga panghitabo, kundi usa ka mensahe kung unsa ang gipasabot ni ining mga butanga alang sa mga tao kaniadto o syempre alang kanimo karon. Sige, atong himay-himayon ni. Sa dili pa natutukyon kanang mga nanglupad nga mananap og mga makahadlok nga simbolo, ang ait atong sugdan sa pinakaunang bahin. Kanang bahin nga kasagarang nasaypan gyud sa daghang tao, ang titulo mismo og kinsa ang tinuod nga tagsulat. Nindot na nga sugdanan? Magsugod ta sa ditulo, kung ang libro gitawag og pinadayag, nganong paminaw sa uban dako man kaayo kining misteryo. Kung atong balikan ang kasaysayan, ang King James Version sa Biblia, naguluhan ni ini og The Revelation of St. John the Divine. Apan nakita nako sa atong tinugdan nga, kuan sayop di ay kini? Oo, ug ang makapahinghanga dimhi kay ang unang linya jud sa unang kapitulo nagkorehir na dayon anak nga sayop. Unsay sulti sa unang linya? Ang teksto, hugot nga nag-ingon nga ang saktong titulo mao ang The Revelation of Jesus Christ o ang pinadayag ni Hesukristo. Dili ni pinadayag ni Juan. Kadiyot lang. So si Jesus di ay ang tigpadayag. Sakto gyud. Si Jesus mao ang tinupdan mismo sa tanang makita diha sa pahina. Si Juan, igo lamang gigamit isip tigsulat o mensahero. Usa siya ka penman nga nakadawat ka sa mensahe aron isulat o ipasa. Buot pasabot, dili ni usa ka damgo nga hinimo-himo lang ni Juan human siya nakakaon og panos nga pagkaon sa isla. Dili jud. Adunay usa ka klaro nga kadena sa pagpasa ni ining nga mensahe. Og kanang kadena, nagikan jud sa Dios nga Amahan, unya gihatag ngadto kang Hesus og dayon gipadala pinahagi sa matud pa sa teksto iyang anghel ngadto ka Juan. Og naintriga gilgokin sa kaning anghela. Nabay gihatag ng ngalan ng atong pinubdan. Ang atong teksto nagkonekta nini dito sa daang basahon sa Daniel, partikular sa Daniel Kapitulo 10, versikulo 21, ang ilang konklusyon. Kini walay lain kundi si Anghel Gabriel. Wow, si Gabriel gyud. Oo, tungod kay siya man ang gigamit sa pagpadala sa mga tagna nga dokang Daniel kanyato, siya usab karon ang opisyal nga mensahero aron ipaabot ang pagpadayon sa mensahe ngadto kang Juan. Tukma kaayo ka na nga pagsubay. Ug ka na nga kadena nagmatuad sa kamahinungdanon sa pulong nga pinadayag. Nagikan kini sa ideya nga aonay ablihan, ibutag o ipadayag dili ilubong. Dili itago, kundi ipadayag. Maugyod.
Sumala pa sa gikutlo sa atong tinubdan gikan sa Deuteronomio Kapitulo 29, versikulo 29, ang mga butang nga tinago iya sa Dios, apan ang mga butang nga gipadayag iya na sa mga tao ug sa ilang mga anak. Para gyud diya isa aton. Gani, ang libro nagsaad dayon og usa ka lahi nga panalangin dito sa ikatulong nga bersikulo alang ni atong mga mubasa, maminaw ug mutuman nini nga tagna. Nindot na nga panalangin. Apan kuan ani ang usa ka butang nga wala gyud nako masabti sa una. Ug basin mausad ni nga ang gipangutana sa ating tigpaminaw karon. Unsa man na? Kung ang Dios gusto nga mo pahibalo sa umaabot, nganong gamiton man niya ang mga pulong ug simbolo nga daw dili masabtan diretso sa ordinaryong tao? Kanang mga lawom nga simbolo. Lagi. Samara ka na sa paghatag nimo og mahayag kaayong flashlight sa usa ka tawo aron giyahan siya sa ngitngitin. Apan sa wala pa nimo ihatag, imo kining giputos og baga kaayong habol nga halos walay kahayag nga makalusot. Walay kanay katarungan. Nganong inginini man kakomplikado ang pamaagi? Muusa ka ana ka natural kaayo nga pangutana. Apan lapas pa gani diha, ang mga simbolo gigamit dili aron pagtabon sa kahayag ni atong flashlight nimo, kundi aron paghatag og lawom, dili malimtan og universal nga hulagway nga makalahutay sa paglabay sa libuan ka tuig. Makahutay og libuan katawon unsaon man. Hunahunaan ni, kung gigamit pa sa Dios ang literal nga lengguwahe o teknolohiya sa unang siglo, paminawon nato kana karon nga karaan o walay kalabutan sa atong panahon. Hinuon kay lahi naman ang atong mga gamit karon. Sakto, apan ang mga simbolo, ang hulagway sa usa ka mapintas nga mananap, sa usa ka dragon o sa makapabuta nga kahayag, masabtan ka na nga metapora sa bisan asang henerasyon, kultura o pinulungan. Bisan pa og naa ka sa unang siglo o karon sa modernong panahon, kahibalo ka unsay dragon? Maugyod, ang libro mismo naghimakak sa ideya nga kini usa ka misteryo. Gitawag kini og pinadayag tungod kay kung mugamit ka sa saktong Yahweh nga gihatag usab sa Biblia, ang maong mga simbolo maklaro gyud alang sa iyang mga sulugoon. Makatarunganon ka na. Karon nga nahibalo nakita nga ang mensahe gituyo jud nga masabtan ug nga ikaw isip maminaw karon giimbita gayud sa pagsabot niini ang sunod natong tukyon mao kini. Alang kang kinsa man gyud ang direktang gipadadman niini. Kinsa man gyud ang mga unang nakadawat. Kay sa unang kapitulo, nagingon ng teksto nga kini gipahinungod ng 27 kasimbahan sa Asia nga mao ang rehiyon sa Asia Minor kaniadto. Kadiot, 7 kasimbahan ra? Pitura gyud kabuok. Nganong 7 ra man ang iyang gisuwatan. Sigurado ko nga adunay mas dagko pa nga mga simbahan niya tong panahuna ba? Pananglitan naa dito sa Colosas, o sa Troas, o sa Miletos. Ang Miletos mas duol pagani sa Patmos kung asa si Juan dito kanyadto. Nganong kining 7 lang man jud ka siyudad ang napilian. Kalang detalya, dili aksidente. Aron masabtan natong ngano, kinahanglo natong tan-awon ang kultura ug ang kasulatan diin nagikan kining mensahe. Sige, ipasabot taw. Sa Biblia, labi na sa tradisyon sa mga Hudyo, nga nagsugod pagyud sa unang simana sa paglalang, diin na 7 ka adlaw ang tibuok proseso. Ang numerong 7 nagrepresentar sa fullness, pagkakumpleto o kahimpitan. Kanang pagkakumpleto. Mauna, busa ang atong tinugdan nagpatinaw nga ang 7 ka simbahan wala lamang magrepresentar ni adtong 7 ka literal nga kongregasyon ni adtong panahon na. Dili lang katong literal nga 7 ka simbahan. Dili, tining usa ka propetiko nga paghulagway sa tibuok listoanong simbahan sa 7 ka nagkadayang yugto, gikan jud sa panahon sa mga apostoles hangtod sa katapusan mga adlaw sa kasaysayan. Mao di ay. Sama kini sa usa ka CEO sa usa ka dako nga kumpanya nang naghimo og usa ka opisyal nga memo. Gibutang niya sa ibabaw nga naka-address kini sa 7 niya ka mga nag-unang regional managers. Nindot na nga ehemplo. Di ba? Sa unang tan-aw, magtuo ka nga para ragyud sa ilaha ang dokumento. Apan sa diyang imong basahon ang sulod, ang mga pahimangno ug mga pulisya, makaamgo ka nga magamit og mapuslanon dayay kini sa tanang empleyado sa tibuok kumpanya. Bisan pa sa tanang sanga nini sa tibuok kalibutan ug sa umabot nga mga mamumuo. Kung atong ikonektar kini sa mas dako nga hulagway, hunahuna nga kining CEO sa imong pananglitan,
Wala lang basta-basta nagpadalaw suwat o nagtago sa iyang opisina. Nagunsa man di ay siya. Ang anak sa tao nga mao si Kristo, gihulawot sa teksto nga nagbarug sa mismong taliwala sa 7 ka bulawan nga kandila ug naggunit siya sa 7 ka bituon sa iyang tuong kamot. Unsa man ng mga bituon? Sumala sa teksto, kini nga mga bituon mao ang mga anghel o ministro sa mga simbahan. Gipakita niini na ang iyang pagbantay o pag-agak hilabihan ka personal ug walay lamang kutob ni adtong 7 ka literal nga simbahan sa unang siglo. Ang iyang presensya nagpabilin taliwala sa tanan niyang katawahan hangtod karon. Wow! O ganang kuan, dunay usa ka bahin dihi nga hapit nakapalibog nako sa sinugdanan. Naghisgot ang teksto og 7 ka espiritu nga ana sa atubangan sa trono. Ang 7 spirits? Oo. Sa sinugdan, makapahunahuna kini nga basin mga anghel kini o laing mga binuhat, di ba? Apan, base sa lawong nga pagtuon sa mga scholars nga gikutlo sa atong tinubdan sama kanila Thomson ug Albert Barnes, dili daay kini paghulagbay sa 7 ka managlahing anghel. Unsa man di ay daw ni? Hinuo ginamit na usab dinhi ang numerong 7 aron paghulagbay sa usa ka butang na kumpleto. Nagpasabot kini sa hingpit ug walay ikasaway nga operasyon sa Espiritu Santo sa tibuok kalibutan. Kanang nga kahingpitan ang hingpit nga simbahan, ang hingpit nga paggiya sa espiritu, kinita na nagpunting ngadto sa usa ka dakong tumong. Unsa nga tumong? Gikan sa kinsa ang nakadawat ug alang kang kinsa ang mensahe. Ang libro diritso nga nagpadayag sa pinaka-climax nga panghitabo sa kasaysayan. Ang pinaka-climax gyud. Wow! Ang ikaduhang pag-anhi sa tag-aya sa mensahe mismo si Heso Kristo. Kinsa gitawag dinhi isip unang natawog yakan sa mga patay ug ang prinsipe sa mga hari sa yuta. Dinhi gyud nimo samot kanindot. Kay dili manggud gini usa ka hilom nga pag-anhi. Dili gyud. Giklaro sa teksto nga mubalik siya uban ang mga panganod ug makita siya sa matag-mata. Paminawa ka ng pag-ayo matag-mata. Walay makaikya sa ana. Ang atong tinugdan kusganong nagpahinumdom nga walay mabasa dinhi bahin sa usa ka sikretong pag-anhi nga hilom sama sa usa ka kawatan nga walay makabantay. Mahimo kining hilabihan kahayag sama sa kilat, makabungog sama sa linog og dungungon sa tibuok kalibutan pinaagi sa tingog sa trompeta. Kanagigadgalainan tali sa iyang una og ikaduhang pag-anhi. Sa unang himugdayon may ani siya sa pagpaubos. Usa ka bata sa pasungan. Hilom kaayo kanya ato. Apan sa iyang pagbalik, ang mga panganod mahimong iyang karwahe, ug mianhi siya sa labing dako nga gahom og kahimaanan. Apan kuan, aniya ang detalye nga nagpatungha og lalom nga theological nga punto. Unsa ka na nga detalye? Nagingon ang teksto nga apil sa makakita kanya mao, kuan, sila usab nga nagbuno or naglangsang kanya. Kadyot lang? Kadyot? Kinigin ang usa sa mga butang nga makapakunot sa agtang, makapahunong nimo sa pagbasa. Nga naman, Kung ang mga tao nga naglangsang kanya, kato mismong mga Romanong sundalo ug mga pangulo sa religiyon kani ato, patay na og kapin sa 2,000 katuig, unsaon man nila pagkakita niya mubalik? usa ka na kadako nga pangutana. Ang ilang mga bukog dugay ng nahimong abog, unsaon nila pagsaksi niini? Kung wala kita ilaing impormasyon, makaingon ta nga sayop ang kasulatan. Dinhi nga bahin nga ang libro na kinahanglan sa ubang bahin sa Biblia isip yawi aron maablihan. Gigamit sa atong tinubdan ang basahon ni Daniel, partikular ang Daniel Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod 2. Unsay gipasabot dito? Gipatin-aw ni ini nga aduna diya igitawag nga piliing nga paggabanhaw o usa ka partial resurrection nga mahitabo una pa ang dako kinatibuk ang pagkabanhaw sa katapusan. Partial resurrection. Oho, nagpasabot kini nga usa ka piliing nga grupo pipila ka mga matarong o pipila sa mga labing duatan nga nagpasakit kang Kristo, banhawon daan. Hala, gipasabot ba nimo nga mura baggiuna silag pukaw aron lang jud makasaksi sa mismong panghitabo nga ilang gipugnan kanindo? Mao jud kana ang gipasabot sa tinubdan. Hunahunaa ang gibati ni agtong mga tawahana. Sila nga nagbugal-bugal kaniya, nagkurunahan kanya og mga tunok,
Nagtuo nga nakataog sila ug napapas na nila kini nga panday gamit sa kasaysayan. Gibati, nila nga dabog sila ato. Unya kalit lang, mubangon sila gikan sa kamatayon, mangabli ang kalangitan ug ilang makita nga kining tawuhan na mauday ang hari sa tibuok universo nga naglingkod sa gahom nga dili masukod. Ang ilang pagmata usa ka pagmata ngadto sa labing dakong kalisang ug walay katapusang kaulaw. Giklaro sa teksto nga masaksihan nila ang gahom sa usa nga ilang gisalikway. Loya pod niya ng adlaw para nila. Apan, samtang kini usa ka adlaw sa paghilak ug pagbako alang ni Antong misukol kaniya, unsa man ang reaksyon sa iyang mga katawan. Unsa daw? Ang teksto nag-ingon nga ang tubag sa simbahan mao, Amen, mao gayod. Alang kanila, dili kato kalisang kundili ang katumanan sa ilang dugay ng gihulat nga paglaom. Kung ang maong pagbalik ni Kristo hilabihan man ka makalilisang ug puno sa kahimayaan nga gani ang yuta mo kurog, usaon man pag-atubang sa usa ka mortal nga tawo ni ana nga pananawon. Kanang pananawon ba, dilali matubangon. Kini, nagdala ka nato sa pangutana bahin sa sitwasyon mismo sa tagsulat. Asa man nahimutang si Juan, ug unsa ang iyang kahimtang sa dihang nakita niya ining tanan. Lahil abagyod ang kahimtang ni Juan atong panahuna. Nagtudlo kini kanato nga antos sa usa ka mangitngitik nga bahin sa iyang kinabuhi, ang iyang pag-antos isip usa ka binyaan. Ug para sa nimo nga naminaw karon, hunahunaang nga gikuha ka sa tanan nimong koneksyon sa kalibutan, sa imong trabaho, sa imong pamilya, ug gipahimulag ka sa usa ka awaaw nga dapit, mao kana ang realidad ni Juan. Gidisteryero si Juan nga do sa usa ka gamay ug batuon nga isla nga gitawag og Patmos. Dito dapit sa kasadang pangbaybayon sa Asia Minor. Kanus ama ni nahipabo? Nahitabo kini sa mga tuig kasiyampa og upat hangtod kasiyampa og 6 AD. Ang mando gikan mismo sa malupigong Romanong emperador nga si Domitian. Ug unsa may iyang krimen? Nangawat siya, di patay. Wala jud, wala siya mangawat o mupatay. Gidala siya dito tungod lamang sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa iyang ligong pagpamatuod kang Jesucristo. Grabe, tungod lang ana, gidistiero siya. Ang Patmos usa ka natural nga prisuhan. Ang katuyuan sa imperyo mao ang pagpahilom sa kanya o pagputol sa iyang impluensya sa nagtubong Kristohanong simbahan. Apan, nakalimot si Domitian sa usa ka butang. Usa ka butang nga nindot kaayong gihulugatan sa atong tinubdan. Unsa man na? Nagtuo ang emperador nga gilubong niya ang kamatuoran sa Patmos aron dito kini madunot ug mamatay. Apan sama sa gibuhat sa mga otoridad kang John Banyan kaniadto kinsa gitanggong sulod sa 11 ka tuig sa ngitngit ka prisuhan sa Bedford Jail, Ang nagsulat sa Pilgrim's Progress. mao jud. Imbis na mapahilom siya, ang maong kamingaw nagbunga hinuon sa pagsulat niya sa Pilgrim's Progress nga usa sa mga labing inilang libro nga nabasa sa kalibutan karon. Wow, ninduta nga pagkumpara. Sa samang paagi, ang pagdistyero kang Juan wala na himong lubunganan. Gitanom radaya ay ni Domitian ang usa ka binhi sa kamingawan aron motubo kini nga adto sa labing dako nga kahoy sa propesiya. Tinuod, ug diya sa maong kamingawan sa Patmos si Juan nakasinati sa iyang labing dako nga pananawon. Siya misulat nga diha siya sa espiritu sa sa adlaw sa Ginoo o Lord's Day. Kanang Lord's Day, daghan gid nag-away na ana. Maog yun o kini nagpatunhag og usa ka mahinungdanong pangutana ug sa tinudlang usa sa labing makuti nga theological nga mga lalis nga milungtad og linbo katuyo. Unsa man gid kining adlaw sa Ginoo nga iyang gipasabot. Ang atong teksto makutihon og masinabuton nga nagtimbang-timbang sa upat ka pangunahang panglantaw. Busa, unsay pasabot ani tanan? Nganong nag-ilog man ang mga tao mahitangud sa usa lang ka adlaw ba? Ato ngang isa-isahon kining upat ka panglantaw base sa gibutyag sa atong tinubdan. Sige, atong isaysay ang matag-usa. Gusto lang namo klaron ang ngari sa atong tigpaminaw nga nagtaho lamang kita kung unsa ang baruganan sa tinubdang na material nini. Nga bahin, wala kita magdapig sa bisan asang bahin ha. Igo lang nato susihon unsaon kini pagpasabot sa teksto. Sige, unsa ang unang duha?
Ang una mao ang panglantaw nga ang adlaw sa Ginoo nagpasabot sa tibuok gospel age o kanang taas nga panahon sa ebanghelyo nga naglangkob og libuan ka tuig. Apan, ang teksto na nga tarungan na kini dili tokmat, di ba? Tungod kay si Juan nag-istorya man mahitungod sa iyang nahimutangan sa usa ka literal nga lugar, sa usa ka literal nga adlaw dihang nagdawat niya ang pananawon. Sakto ka, karon ang ikaduhang panglantaw ngang ingon nga basin kini mao ang adlaw sa paghukom o Judgment Day. Apan, giyon sa man ni Juan pagkaana, sa maong adlaw, nga lagmit, anaa ka man ka na, sa umabot ka ni atong panahunan. Busa, kana nga ideya, daw dili mo bagay sa literal nga realidad ni Juan ni adtong adlawa. Nga nagbilin ka nato sa duha ka pinakadakong debate. Ang ikatulong panglantawan, nga maoy good ang labing popular karon sa tibuok kalibutan, mawang pagtuo nga kini nagpasabot sa unang adlaw sa semana, ang Domingo. Oo, makasabot kita nga no. Kay sa Domingo man nabanhaw si Kristo gikan sa lubnganan, di ba? Natural lang nga hunahuna nga tungod ni ining dakong panghitabo nahimo kining linaing adlaw sa Ginoo. Makatarunganon man paminaon. Oo, mao ka na ang rason nga nga dako ang impluensya sa maong pagtuo. Apan, sumala pa sa atong tinugdan og atong klaruhon nga kini gikan gyud sa tagsulat sa atong material. Ang isyu anaa sa kakuakong sa ebidensya sa mismong teksto sa Biblia. Kakuha kong sa ebidensya? Kusganong gipresenta sa tagsulat nga walay mabisan usa ka linya sa kasulatan, din gihinggalnan sa Dios nga Amahan o sa Anak ang Domingo isip hiyang linaing adlaw o kahagibutangan kini og lahi nga panalangin gawas sa kasagarang mga adlaw. Gipakita sa teksto nga kini usa a tradisyon nga naporma sa ulahing panahon ug diligigan sa orihinal nga basahon. Nga maoy nagdala ka nato nga adto sa ikaupat ga panglantaw. Og dinhi mitindog ang tagsulat sa atong tinugdan. Nga ang adlaw sa Ginoo nga gipasabot ni Juan sa Patmos, mao gyud ang ikapitong adlaw, ang Sabat. Ug nganong mauman na ilang gibarugan. Gilatid nila ang ilang ebidensya gikan pa gyud sa unang libro sa Genesis, diin ang Dios ni pahulay sa ikapitong adlaw o gipanalanginan kini. Dayon dito sa bukid sa Sinai, diin lakip kini sa napulo ka sugo nga nagtawag ni iniga Sabat sa Ginoo. O gani sa basahon ni Isayas, diin ang Dios mismo nagtawag ni ini nga akong balaang adlaw. Labaw pa ni Ana, ang teksto nagtudlo nga do sa kaugalingong pamulong ni Kristo nga makita sa Mark Kapitulo 2, versikulo 28. Diin siya nag-ingon nga ang anak sa tao maoy Ginoo sa adlaw nga igpapahalay. So gikonekta nila ka ng mga bersikulo. O, busa kung gamiton ang lohika sa Biblia aron ipasabot ang termino sa Biblia, ang atong tinugdan nag-ingon nga ang Sabat lamang ang bugtong adlaw nga adunay katungod taon nga Lord's Day. Kini usa ka ehersisyo sa lawang nga panghunahuna, diin giawhag ang magbabasa sa pagsusi kung unsay gyud ang gisulti sa teksto kisa kung unsay naandan sa tradisyon. Lawom gud kaayon na nga pagtuki ha. Apan kuan, mubalik ta sa isla sa Patmos. Nianang mismong adlawa, taliwa sa iyang kamingaw ug kalisod dito. Kinsa man jud ang nakita ni Juan. Maatubang siya sa usa ka binuhat nga hilabian kagamhanan nga ang epekto kanya kay nakapahapla kanya sa yuta nga daw usa ka patay nga lawas. Ang iyang nakita mao si Hesukristo sa iyang hingpit nga himaya, nga nagbarug taliwara sa mga kandila nga bulawan. Ug ang matag detalye sa paghulog nga iniwan, adunay lawong nga kahulgan. Unsay hitsura niya sumala sa text? Gihulaw gay niya ang buog ni Kristo nga puti. Isip kahayag. Kini dili tungod sa katigulangon o pagkunhod sa kusog. Nagkonektar kini sa karaan sa mga adlaw dito sa Daniel. Usa ka simbolo sa walay katapusang nga kaalam o kaputli. Unya ang iyang mga mata. Ang iyang mga mata daw kalayo. Nganuman, tungod kay ang iyang pananaw makahusi sa pinakalawog nga bahay sa atong kaalam. Walay tinago gikan kanya. Ug ang mga tiil usab, gihulaw gay kini nga daw nagbaga nga bronze gikan sa usa ka nagdilab nga hudno. Ang bronze kay usa ka metal nga makaagwanta sa grabeng kainit. Nagpakita kini nga siya niagi sa hudno sa kasakitan, sa paghukom, ug nakasugakod sa labing init na kalayo sa pag-antos dito sa krus.
Tinuod gyud na. ug ang iyang tingog daw ginaguok sa daghang katabigan, usa ka tingog nga mubuntog ug mutabon sa tanang kasaba ug tanang mando sa mga tauhanong imperyo, lakip na ang mando ni Domitian. Dili gyud ikatingalan na sa dihang nakita og nadungod kini ni Juan, nawalaan siya og umoy ug natumba siya sa tumang kahadlok. Kinsa may dili mahadlok ana. Lagi, iyang nasaksihan ang putling nga pagkabalaan diha sa iyang mortal nga kahimtang. Apan aniya, ang labing matahom nga bahin. Luyo ni anang makapakurog nga gahom, si Kristo miduol kaniya. Ug unsa may iyang gibuhat? Gihikapan siya sa iyang tuong gamay, ang samang kamay nga nagunit sa mga bituon sa universo, ug iyang giluwatan ang duha ka yanong pulong. Ayaw kahadlok. Kanang nga aksyon, nagpakita sa hingpit nga balanse tali sa walay kinutuban nga gahom ug sa labing laong nga kaluyoy. Gani misunod dayon ng deklamasyon nga nakapausad sa tibuok dagan sa kinabuhi ug gamatayon. Si Kristo nag-ingon nga siya nabuhi, nga siya namatay ug nga karon buhi siya sa kahangturan. Wala na siya'y kamatayon garon. Apan ang bahin nga labing nakapatandog kanako maoy kini. Siya ang nagkupot sa mga yawi sa impyerno nga sa Griego gitaawag og Hades o ang dapit sa mga patay, ang lumnganan og sa kamatayon. Kanang yawi, importante kaayo na nga simbolo. Ibutangtang na aduna kay mga minahal nga kalit lang gidakop o gitanggong sa usa ka ngitngit nga prisuhan nga walay kawasan. Ang mga bumbumbaga, ang mga rehas putaw, ug ang buwardya walay kaluyoy. Makahadlok kaayo ka na, di ba? Makaguol ug makahadlok yun. Apan, dako ang imong kahupayan dihang nadiskubrehan nimo nga kining prisuhan na dunay usara ka yawi. O kadtong imong pinakasikit ni higala, maoy nagkupot sa niya ng bugtong yawi. Sakto kaayo. Pinasikad ni ini, ang kamatayon, dili na ang katapusan nga mudaog. Nawalaan na kini sa iyang gahom, tungod kay kontrolado na kini sa usa nga nahigugma kanato. Wala na'y gahom ang kamatayon? Sumala sa atong tinubdan, walay angay ikaguol pag-ayo sa kamatayon sa mga matarong. Mahimo silang maabtan sa kamatayon sulod sa makadiyot, apan nahimutang lamang sila sa usa ka luwas na pag-amuma. Ang kaahaway karon nahimo na lang usa ka nagbantay sa bilangguan kansang yawe na ilog na. Kini mao siguro ang labing makapahupay nga pagpadayag nga atong nakaplagan karon. Sa usa ka kalibutan kaniadto nga puno sa paglutos ug pagpang-abuso sa imperyo ug bisan sa atong personal nga mga kalisud karon. Ang pinakadakuha nga kamatuoran mao nga si Kristo adunay gahom dili lamang sa kinabuhi kundi labi na jud sa kamatayon. Siya nga naguhugas kanato pinaagi sa iyang dugo, mao ang katapusang modisasyon sa atong dangatan. Tungod niya na ang kamatayon nahimo na lamang usa ka pahulay, usa ka pagkatulog samtang ang mga magtutuo naghulat sa tingog sa usa nga dunay gahom sa pag-abli pag-usab sa mga lungganan inig abot sa tukmang panahon. Grabe nga panaw ang atong masaniti karon sa atong lawom nga pagtuki. Nakita nato nga ang libro sa pinadayag dili usa ka dokumento nga gituyuan aron kita magpabiling buta. Kini maoy mensahe ni Jesus nga kinahanglan natong sabtan. Usa ni kayawe dili kandado. Natuki nato ang katingalahang simbolismo sa pito ka simbahan nga naghawas kanato karon ug ang katinawan nga ang pagbalik ni Kristo uban sa kahimayan makita jud sa tanang mata. Nasusi usab nato pag-ayo ang kaligon sa ebidensya sa teksto bahin sa kung unsay tinuot nga adlaw sa Ginoo. Ug sa katapusan nadasig kita nga luyo sa gahom nga nagkurog sa yuta, malumo gihapon nga nagkupot si Kristo sa yawi sa kamatayan. Apan, dili kumpleto hang pagkaton kung dili kini nato magamit sa kinabuhi ba. Gikutlo sa atong teksto nga ang adlaw hapit na. Kung ang mga unang Kristiyano nga gihulog ni Thompson, dunay nag-una nga rason nga muhatag og dako nga atensyon kaniadto. Unsa pa kahakita nga nagkinabuhi nining panahon na karon. Maog yud. Ang imong kalibutan basin puno karon sa kabalaka, sa pagdali-dali, ug sa mga problema nga daw dili masulbad sa solusyon. Apan ang pagsabot nga adunay nagkupot sa kasaysayan, nga adunay plano, makahatag kanimo og dakong kalinaw. Busya, ibili nako kini nga hagit alang kanimo nga maminaw.
Nasayod na kita karon nga gipildi ni Kristo ang kamatayon og nga siya ang naghupot sa mga yawi. Nakita nato nga ang magbubuhat adunay labing dako nga plano nga detalyadong nakamapagikan pa sa usa ka mingaw nga isla sa Patmos hangtod sa katapusan sa panahon. Kung siya nakahumo paglihok o pagpadayag sa labing mahimayaong kamatuuran dito sa pinakangit-ngit nga kaimtangan ni Juan, unsaon ha kahapag-bag-o sa iyong ang adlaw-adlaw nga kinabuhi kung pilion nimo nga isalig usab ang iyang kaugalingon mga giatubang nga imposible og ngit-ngit nga mga sitwasyon ngadto nian ang usa nga naghupot sa yawi sa tanan. Pagbaton og gamay nga panahon sa pagpamalandong iyaning karong adlawa. Daghang kaayong salamat sa imong pag-uban kanamo niining atong lawong nga pagtuki. Magkita-kita pag-usab sa sunod.